Hi! Kamusta? Ang maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen, kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Maayong adlaw mga bata, ania na usab kita sa atong mga pagtulunan. Andam na ba mo? Kinahanglan, bago kita magsugod, atong iandam ang atong mga lapis ug papel. Aron mabuhat nato ang mga buluhaton nga angayan natong pagabuhaton sa atong mga pagtuon. Sige, andam na ba ang mga bata? Okay. Karon atong tunan ang pag-ila sa oras o takna. Tunan nato karon ang pag-ila ug pagsulat sa takna o oras. Kinahanglan ato kining matun-an ang pag-ila ug pagbasa niini sa atong mga relo. Isa pa, kinahanglan usab nga atong matun-an ang pagsulat sa mga oras nga gihatag o gipakita sa relo. Sige. Sa English, gitawag kini og spelling and writing time. Okay. Mauni karon ang atong mga katuyuan sa atong mga pagtuon. Sige. Ang atong leksyon kay ang pag-ila sa takna o oras. Okay. Mao ni ang atong katuyuan. Maila ang sakto nga oras o takna. Ikaduha, masulat ang sakto nga pagsulat sa oras sa simbolo og pulong. Ikatulo, masulti ang sakto nga oras sa gipakita nga orasan. Okay. Ato nang sugdan ang pagtuon. Okay, tun-an na to. Magtuon kita. Unsa man ang inyong nakita? Nakita ninyo ang hulagway sa usa ka orasan. Mga bata, ang orasan maugayod ang atong gamiton aron mahibal-an nato ang oras. No? Kinahanglan nga mahibal-an nato ang oras aron dili kita maulahi sa atong klase, dili kita maulahi sa atong mga buluhaton. Okay, labi na kung dili nato tagaan og dakong dili ang oras, usahay maulahi kita. Labi na sa eskwelahan, no? Malit ang uban tungod kay wala nila gitagaan og dili ang oras o takna. Busa, mga bata, hinaagi sa relo nga akong gipakita, tun-an nato ang pagbasa sa oras nga atong nakita dinhi. Sige, ato nang sugdan. Okay, unsa man ang inyong nakita sa relo nga atong nakita dinhi? Unsay inyong nakita sa orasan? Sakto, nakita nato ang mga numero. Unsa daw ang atong nakitaan? Mga numero. Unsa man kadto nga mga numero? Ang numero nga usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12. Mao kana ang mga 12 ka numero nga atong makit-an sulod sa relo o orasan. Okay. Ang mga numero nga usa ngadto sa 12 mao kana ang 12 ka oras sa adlaw
og 12 ka oras usab sa gabi. Ha? Okay, nagpasabot nga suma total adunay 24 ka oras ang usa ka adlaw. Kay ginaingon nga ang usa ka adlaw usa man kini ka parte sa hayag, no? Hayag kun adlaw ug gabi kun ngit-ngit. So 12 ka oras sa ngit-ngit nga bahin ug 12 ka oras sa hayag nga bahin nga mao kana ang adlaw ug gabi. Nagpasabot sa usa ka adlaw adunay adunay 24 ka oras. Adunay 24 ka oras. Okay, sige. Tun-an na to. Ani apay pangutana nga akong gusto ipangutana kaninyo. Unsa pa ang atong nakit-an sa orasan? Unsa pa ang inyong nakita sa orasan kung rilo nga akong gipakita? Nakita nato dinhi ang duha ka kamot sa orasan o relo. Unsa man kadto, hain man kadto. Ang duha ka kamot nga mubo og taas. Hain man ang mubo nga kamot. Mao kana ang mubo nga kamot. Unsa man ang gitumbok o gisulti sa mubo nga kamot sa orasan? Sige, atong batbaton. Ang mubo nga kamot sa orasan nagtudlo sa oras kun usa ka tuyok sa kamot sa taas nga kamot. Unsa ba ang buot pasabot sa oras? Ang usa ka oras usa ka na katuyok sa taas nga kamot. Mahibal-an nato kung makakita kita og usa ka orasan ang taas nga kamot paspas gayud kana nga mo lihok, diba? Okay, kung moabot og usa ka tuyok sa taas nga kamot, muirog dayon sa sunod nga numero ang mubo nga kamot. Kay timani nga ang mubo nga kamot sa orasan nagtudlo sa oras kun usa ka tuyok sa taas nga kamot. Okay, unsa pa? Hain man ang gitawag nga taas nga kamot. Mao kini ang taas nga kamot. Ang taas nga kamot mulibot kini gikan sa usa numero nga usa ngadto sa 12. Ang usa ka tuyok sa taas nga kamot naga sumada kini og 60 ka minutos. Hain man ang gitawag og minutos. Sige daw. Okay. Ang taas nga kamot nagtudlo sa minuto. Nagtudlo kini sa minuto kun kudlit nga anaa sa taliwala sa mga numero. Nakita ba ninyo ang mga kudlit nga giingon nga naa sa taliwala sa mga numero? Okay, kung atong ihapon ang mga kudlit sa taliwala sa mga numero, aduna kini 5 ka kudlit. Nagpasabot nga adunay 5 ka minuto ang matag numero. Sige daw. Okay. Adunay 5 ka kudlit kun minuto ang anaa sa taliwala sa mga numero. Mao nga kun atong ihapon ang taas nga kamot mo ihap kita sa tinag 5. Ngano man nga tinag 5 man ang pag-ihap kay ang atong giihap mao ang
kudlit nga anaa sa taliwala sa mga numero. Ang kudlit mao ang numero sa minuto. Nasabtan ba mga bata? Unsaon nato pag-ihap sa taas nga kamot? Kung magsugod kita sa hain ba ka na? Mao ka na ang 5 ka kudlit? Hain pa? Anaa? Okay, anaa ang 5 ka kudlit? Mao ka na ang 5 ka kudlit sa matag numero. Ang 5 ka kudlit mao ka na ang gitawag og 5 ka minuto. Busa kung muihap kita, mao kini ang atong orasan. Unsay tawag ni ana mga bata? Orasan. Ang orasan mao ang instrumento aron masukod ang oras sa tibuok adlaw. Katong giingon ni teacher kaganina nga 12 ka oras sa adlaw ug 12 ka oras sa gabi. So matotal kun atong ihapon ang oras sa usa ka adlaw, aduna kini 24 ka oras. Unsa man ang atong gamiton nga butang aron atong masukod o maihap ang maong oras, gamiton nato ang orasan. Kung gusto nato nga mahibaluan ang oras o takna, mugamit gayud kita og orasan. Adunay mga oras nga untop o eksakto nga oras. Untop nga oras o oras nga sakto. Diba? Sakto usa ka oras, 2 ka oras. Mao kana. Okay. Atong tun-an kung unsaon kini nato sa pagsulat. Sagi kaingon dinhi nga sa pagsulat sa oras o takna isulat kini nato sa usa ka numero. Ang pangutana, unsaon kini nato pagsulat? Pinaagi, sa giig kaingon ko na nga ang taas nga kamot, ang usa ka tuyok niini, usa ka oras nga adunay 60 ka minutos. Atong sulayan pag-ihap, atong sulayan sa pag-ihap ang taas nga kamot. Sa gikaingon na ni teacher nga ang taas nga kamot, naga-ihap kini sa minutos. Nga ang usa ka oras adunay 60 minutos. Kun muingon kita og usa ka oras, usa kini katuyok sa taas nga kamot. Busa ato nang hapon ang taas nga kamot. Muingon kita. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Adunay 60 minutos ang usa ka tuyok sa taas nga kamot. Nagpasabot nga ang 60 minutos usa kini ka oras. Okay, usa kini ka oras. Sa pagsulat sa oras, kinahanglan nga isulat nato puli sa 60 ang duha ka zero sa lugar sa minuto. Okay, nasabtan? Timani nga ang usa ka oras, duha ka oras, mao kana ang sa pagsulat niini atong isulat ang duha ka zero puli sa 60. Ini ang gitawag nga untop nga oras. Okay, karon ato nang sulayan sa pag-ihap ang mga oras sa atong relo. Okay, unsaon kini nato pagbasa? Kung ang mubo nga kamot nitudlo sa usa, moingon kita alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6,
alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Alas 12. Mao kana ang pagsulti ug pagbasa sa mga oras sa orasan. Okay. Tun-an nato ang pagsulat. Kaganina gitun-an nato ang pagbasa sa mga oras. Karon tun-an nato ang pagsulat sa sakto kun untop nga mga oras o takna. Okay. Timanan nato nga ang mubo nga kamot nagsulti kini sa oras. Idaw. Ug ang taas nga kamot nagsulti kini sa minuto o minutot. Okay. Karon, kung mubasa kita og orasan, kinahanglan unahon nato sa pagbasa o pagtan-aw ang mubo nga kamot. Unsa gani kadto ang gitudlo sa mubo nga kamot? Gisulti niini ang oras. Ug ang taas nga minuto, gitudlo niini ang minuto. Okay. Nakita nato ang usa ka kahon ug adunay duha ka tuldok. Unsaon man nato ang pagsulat sa oras sa numero nga simbolo? Sige. Nakita ninyo ang unang linya. Ang linya nga anaa sa wala nga bahin, mao kana ang okay, sa wala nga bahin, dinha nato isulat ang gitudlo sa mubo nga kamot. Asa daw nato isulat ang gitudlo sa mubo nga kamot kun oras? Diha sa wala nga bahin. Sa ato pa, hain man nagtudlo ang mubo nga kamot sa numero nga 3. Busa atong isulat din ang numero nga 3. Okay. Sunod, nakita ninyo ang linya nga naa sa wala nga bahin sa atong duha ka tuldok. Kana ang gitawag sa duha ka tuldok kay colon. Unsay tawag niya na? Colon. Unsa man mao kini ang linya nga naa sa tuo. Unsa man ang atong isulat dinhi? Isulat nato dinhi ang numero o sukod o ihap sa minuto. Sige. Okay. So timan-i nga ang wala mao kana ang oras nga gitudlo sa mubo nga kamot. Ug ang anaa sa tuo, ang isulat sa tuo nga bahin mao ang sukod sa minuto o gitudlo sa taas nga kamot. Sige daw. Okay. Ang oras anaa sa wala nga bahin ug ang ana kana. Ang oras anaa sa wala nga bahin ug ang minuto anaa sa tuo nga bahin. Okay, mao kini ang tuo nga bahin. Timan iha. Sige. Hain man nakatudlo ang mubo nga kamot. Sige daw. Tanawa kon kini unsa man nga oras nakatudlo ang mubo nga kamot. Nitudlo kini sa alas 3. Hain man nitudlo ang taas nga kamot. Nitudlo kini sa 12. Sa 12. Gisulat nato ang duha ka 0. Puli sa 60. Hain ba kita gikan ni anang 60? Tungod kay atong giihap sugod sa numero nga usa, moingon kita nga 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Ang 60 minutos kung atong isulat, mapulihan kini og duha ka 0.
Okay. Ang taas nga kamot, kung mutudlo sa 12, ang isulat kay duha ka 0. Kung nganong duha ka 0? Kay atong gipuli sa sinta nagpasabot eksakto nga oras o untop nga oras. Mao nga moingon kita alas 3. Alas 3. Walay sobra nga minuto, untop nga oras. Okay. So, kung ato kining ihapon moingon kita 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Kaingon ko na nga adunay 60 ka minutos apan sa pagsulat dili nato isulat ang 60 kung dili atong isulat ang duha ka 0. Mao kana no, puli sa 60 duha ka 0 mao kana no, puli sa 60 sa ingon ana ang pagsulat sa untop o sakto nga oras. Yes. Isulat ang oras o takna nga gipakita sa kada orasan sa blanco. Nga kun ang taas nga kamot tudlo kini sa 12 adunay 60 minutos nagpasabot nga pulihan nato kini og duha ka 0. Dayon mangutan ako. Unsa man ang una natong tan-awon o una natong basahon kun mutan-aw kita og relo. Mao kini. Ang una natong tan-awon mao ang mubo nga kamot. Dayon ang taas nga kamot. Bidaw. Una. Unsa man hain man itudlo ang mubo nga kamot. Sa numero nga 6. Asa man nato nga bahin isulat ang mubo nga kamot isulat kini nato sa wala nga bahin. Dayon butangan og kolon katong duha ka tuldok og unsa ang minuto nga naa sa buo nga bahin nga kun kita musulat sa minuto kun ang taas nga kamot nagtudlo sa 12 isulat nato ang duha ka 0. Sige, tanawa ang ikaduha hain man kini ni tudlo. Nitudlo sa 4, no? Sige daw. Hain nato isulat ang 4 sa tuo. Tuo o wala? Wala nga bahin. Unya butangan og duha ka tuldok. Dayon isulat ang duha ka 0 kay ngano man nagtudlo man kini sa 12 nga adunay 60 minuto. Sige, ipadayon ninyo ang pagsulat sa inyong saktong tubag hangtod sa ikalima nga numero. Okay. Sige. Adto na kita. O ka na ang number 1. O na sila ang ating mga okay, moadto na ta sa ikaduha nga buluhaton. Moadto na kita sa ikaduha nga buluhaton. Unsa man ang atong buhaton dinhi? Dinhi atong idibuho o i-drawing ang kamot sa orasan. Subay sa gihatag nga numero. Okay. Okay. Sige. Ang una kay alas 2. Timanan na to nga ang mubo nga kamot
anaa sa wala nga bahin. So kinahanglan tan-aw nato nga ang gitudlo sa mubo nga kamot pangitaon nato ang numero nga naa sa wala nga bahin. Okay, siman isulat o i-drawing ang kamot sa orasan subay sa gihatag nga oras. Okay, ani ana. Isulat sa numero ang mga musunod na oras. Alas 2. Saan kinyo pagsulat? Alas 8, alas 3, alas 4, alas 9. Alauna. Okay. Number 1, unang bilang, alas 2. Number 2, alas 8. Number 3, alas 3. Number 4, alas 4. Number 5, alas 9. Okay. Nahuman na ang inyong mga buduaton. Sa karon ani na kita sa paghinumdum o pagpamalandong. Mga bata kinahanglan gayud nga atong makatunan ang orasan, no? Hinumduman nato nga ang orasan maugayod ang instrumento o butang nga gamiton aron atong mahibaluan ang oras. Adunay duha ka kamot ang orasan, ang mubo ug taas. Ang mubo nga kamot mutumbok kini sa takna o oras ug ang taas nga kamot mutumbok kini sa minuto. Kung atong isulat ang mga oras labi na sa numero mo hinamduman nato nga adunay duha ka tuldokon gitawag kini sa Ingles nga colon nga maoy mo separate mubulag sa oras o minuto. Ang oras o ang mubo nga kamot anaa sa wala nga bahin ug ang taas gitundo sa taas nga kamot anaa sa tuo nga bahin kung minuto. Ang orasan adunay numero usa ngadto sa 12 mao kana ang 12 ka oras sa adlaw ug gabi. Okay. Sa pagbasa sa oras basahon ang numero nga gitumbok sa mubo nga kamot. Unahon ang mubo nga kamot ug basahon sa tinagilma ang numero nga gitumbok sa taas nga kamot. Sa pa, ang oras mahimong isulat pinaagi sa pulong sama sa alas 6 ang takna o mugamit kita og numero sama sa gipakita dinhi. Okay. Karon ato nang ihatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton. Number 1, una, unsa ang oras nga gipakita sa orasan? Alas 6. Kay nitudlo ini sa numero 6. Okay, ang mubo nga kamot nitudlo sa numero nga 6. Ikaduha, alas 10. Nanuman kay nagtudlo kini sa ang mubo nga kamot nagtudlo sa numero nga 6. Ikatulo, alas 4. Kay ang mubo nga kamot nitudlo man sa 4. Nya ang taas nga kamot nagtudlo sa 12. Kini, ang oras kay alas 7. Kay nitudlo man ang mubo nga kamot sa 7 ug ang taas nga kamot sa 12. Alas 5. Kay nitudlo man ang mubo nga kamot sa numero nga 5. Okay. I-drawing ang kamot sa orasan subay sa gihatag nga oras. Alas 2, sain man mo tudlo ang mubo nga kamot. Nagtudlo sa numero nga 2 ug ang taas nga kamot anaa sa 12. Number 2. Alas 5 magtudlo sa
numero nga 5 ug ang taas nga kamot magtudlo sa 12. Ngano man nga motudlo man gayud sa 12 tungod kay untop o sakto kini nga oras. Okay. Number 3, ikatulo. Ang oras alas 10 nagtudlo sa numero nga 10 ang mubo nga kamot ug ang taas nga kamot anaa sa 12. Okay. Ikaupat, ang oras kay alas 12, ang mubo nga kamot nagtudlo sa 12 ug ang taas nga kamot nagtudlo sa 12 gihapon. Alas 5. Okay, ikalima. Ang mubo nga kamot nagtudlo sa 7 ug ang taas nga kamot sa 12. Okay, nakita na nato ang saktong mga tubag sa atong mga buluhaton. Okay, ani apa? Alas 2, unsaon kini nato pagsulat sa numero? Sama ni ini, no? Dunay numero nga duha, dunay tuldok o kolon, dayon 2 ka 0. Alas 8, sakto ba? Okay, alas 3, alas 4, ug alas 9. Okay, mga bata, sa atong mga natun-an nang hinaot kong aduna gayud kamoy nakatunan. Timan ikini ninyo kinahanglan magsanay o magbansay kamo sa pagbasa sa mga relo. Kung aduna kamoy relo sa inyong balay, pwede kamo nga mag-practice o mubansay sa pagbasa sa matag oras nga inyong tanawon ang inyong relo o orasan. Timan ilamang nga ang una ninyong basahon ang mubo nga kamot ug dayon ang taas nga kamot. Ang mubo nga kamot kung atong basahon mayon kita alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Ug ang taas nga kamot yapon nato magsugod kita sa numero nga 1 muingon kita nga 5. Basahon kanina to sa tinagil ngayon kita musugod kita sa numero nga 1 muingon kita nga 5 ngano man kay adunay 5 ka minuto ang anaa dinha kun 5 ka kundi mubasa kita pinagi sa pagingon nga 5, 10, 20, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Maulang ka na. Og, nang hinaot ko nga ang atong mga nakatunan dili gayud nato kini mahikalimtan. Sa nakutunan na nato ang paggamit sa orasan. Pinagi sa pagtanaw sa orasan, mamahimong malikayan. Kini isulod kini sa inyong una-una nga mamahimong malikayan nato nga maulay kita sa klase, oras sa mga pagsimba ug uban pang mga buluhaton nato sa matag adlaw. Kinahanglan bantayan nato ang oras o takna sa tanang higayon tungod kay adunay panultihon nga nagaingon nga ang matag takna o oras bulawanon. Nagpasabot nga sa matag oras, sa matag panahon, sa matag higayon, mahimong kinahanglan nga maghimo kita og magbuhat kita og maayo. Walang kadto og daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtan-aw sa atong mga pagtulunan. Maulang kadto og bye-bye!